Ang atong unang pagbasa naghulagway unsay mahitabo inig katawo na sa bata nga gitagna nga mahimong Mesiyas. Kining bataa mao ni si Santo Niño, si Jesus nga nahimong tao. Niya unsa may mahitabo inig kaabot na niya, gibutang dayon diri sa unang pagbasa, dili na batiog kasubo ang kaniadtong na nag-antos. Kabantay mo kung ang bata matao, nag-antos man ginang inahan ano o mabdos, pero inig katao. Unsay mahitabo sa inahan? Mawa ang iyang giantos. Karabang lipay kay siya, magsigig kugos-kugos sa bata, hastang mga apuhan, mga lipay, ang amahan, malipay, hasta gani usahay ang kabit, malipay. Okay, naman sa uban ng anak nga kabit, naman sa uban nga napaangkan, pero lipay lang yapong ka, basta naan ang bata, although mo sakdap-sakdap ang mga kabalaka, pero lipay yung kag kita kag bata. Pero magtanaw ka na yung mga naong sa mga dagko na, nawara ko na yung muntupad. Malipay pa ka ng naong nga. No, dili na kayo no. Pero kita kag bata, bisag wa ka kaila, iniging kita bata, ala ka cute sa bata. At tanawa na mga dagko. Nawa. Lingiya ba? Lingiya. Sige, pangutan ako na imong tupad. Ing na, nalipay ka sa akong naong. Ing na sila. Nalipay ka sa akong naong. Maglisod na tao labi na gyud nailhanan nimo, nakusog kay maningil og utang. Igihan kay nang iya mga utlanan diha. Nya kusog kayo mulibak nimo, ikakita nimo snaong, asti lagi. Ang imong pag-antos mapunan. Pero ang bata mupapas ginas pag-antos. Bisag pari, kitag bata, mingon ginang pari, ala ka cute sa bata. Nindot sang ihimong bata. Ano ba? Usay, makabuhat sa may panagsa. Naagi mo kumpiyansa sa hatag. Di apta ko'y gitiksan ako, cute kayong bata, kay nag-send siya na ako og message ba? Kanang picture bitaw? Nya kanang bata ba nga murag cute kay tanawon? Kula ka cute gud aning bata siya. Gusto ka? Hapit ko katubag, muhatag ka? Alam ko, nakaamgo lang ko dayon. Ako, tayo no, di gini maayo. Anong gingnam sa kunya, gusto ka? Basi, kahatagon sa to siya. Daghanting ito siya anak, no? Yang ihatag sa pari ang uban. Mao na, nindot kayo ang bata. Pero matod pas atong tubag sa Salmo, sa titubag ito Salmo? Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Nakasabot mo aning tubaga? Wa? Ako na ako'y nasabtan nga bago. Bago ginin ako. Kay daghan mo kadungog ani, kamo kadaghan mo kadungog. Karon pa jud ko nakahuna-huna. Muhisgot ganig kadaugan sa ato pa dunay basta nay mudaog naay kompetisyon. Anong tutok mo muna ko? Dili ni bahig baksin akong gisgutan. Ang ako ani ba? Na ay contest. Nya, kung ang bata mao ang kalipay nga gikan sa Dios, ang bata di ay karong panahona daghag competitors. Posible nga dili mo daog ang bata karong panahona. Kay malupig siya sa iyang mga kontra. Kinsa may kontras bata? O mga kontras bata, ang una, ang iyang mga ginikanan. Kinsa ninyo dinhi ang mahigugma nga mong anak o 15 kabuok bata. Tanawa. Wa. Sa ato pa, ang bata nga ika-15, lupig na sa hunahuna ninyo daan, gipatay na ninyo. Atong us-usan, basin pag makapasar ang uban, kinsa dinhi ang okay ra gyud og mahigugma gyud nga makaanak og napo kabuok. Patay gyapon ang napo,
Sa inyo palang hunahuna, wa na. Pildi na. Sige, atong us-usan, basig makapasar na ni. Kinsa dinhi ang okay yung kaayo nga 5 kabuk anak. Di usa. Ari na siya mudaog dire. Og ikalima na ka, pa'y usa di ay. Pero gaana ra sa ban. Kinsa dinhi ang okay ra gyud kung 2 kabuk anak. Salamat makadaog na intawon ang 2. Kinsa dinhi ang okay gyud kaayo kung usaray anak. Wa? Diha ko'y gikasal, mabdos na ang babae. Ako dayong gipangutana, ikaw day, pila man kabuk bata ang gusto nimong ianak niining inyong kaminyoon? Siya, usa lang pader, usa lang. Naku ha? Mabdos na kang daan, wap agani mo ikasal. Unya usara day imong gikinhanglan, kawa gud nimo iuaw. Kay kana manggong bata, himuo na siya inig humagkasal. Di sa ato pa, super excited silang mohimog bata, wap agani kasal, naghimo na. Unya di ay inig humagkasal, di na day silang maghimog bata. May pangpari. Kay inig human nilang kasal, mubunyag pamigbata. Sa inyong unahunan. Di ba usa ka tamparos. Mura kag driver ba nga sa wapa kay lisensya, sige kag drive, girilisan na kag lisensya, din ka mo drive. Buang ka. Nilukat kag lisensya para di na ka mo drive. Unsa mga klaseng tao? Tarong o buang? Kana sang magpakasal nga di na gustong bata, mga buang na. Wa kasabot sa ilang gibuhat mo na gitawag og contraceptive mentality. Mo na magsigig inom og pills, magsigig gamit og kondom, magpalaygit, magpabasiktomi og masipyat yun, abortion. Contraceptive mentality. Mao na roy unang kaaway sa bata, unang kaaway ni Santo Niño. O kung daghan na kaita nga mga contraceptive mentality, di na mulihok ang gahom ni Santo Niño. Mao nang giigo na tagmaayo ni Odette, nasira na ang Santo Niño Basilica, di nakasod ang mga naandan nga mga activities. Wa na tay pluvial parade, wa na tay foot procession, wa na tay nang sinulog nga kanang daghan kayo contestants. Ngano man, kay daghan sad nato nga kunuhay, siging warawara kanamo maluoy kaunta, way kaluoy is bata. Da. Mga kontras bata, mga anti-child. Nya kusog kitang ingon, child right. Nya, unsa pa may right atong ikanapo? Kung gusto pa to siya mo gawas kalibutan, nga alihan man nimog kondom. Gamit naman niya na usahay. Hindi nung pirmi. Simbak ko sa doy. Oo na. Imo mang ipalaygit. Unsa naman lang og dunay plano ang Ginoo nga ang manluluwas adto sa ika-15 nga imong anak. Sama ni Saint Catherine of Siena nga nakasulbad sa atong dark night of the church nga nahimong 3 kabuk atong Santo Papa ang nakasulbad mao ang madre nga way grado nga si Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa 25 ka managsuon. Kinsa na malay mosulbad ug wa pa to kaabot og 23 ang anak sa ginikanan ni Saint Catherine. Kinsay naka sumpo atong dark night sa nato tungod atong kagubot nato atong martial law nga nasumpo pinaagi atong people power nga gipanguluhan ni Cardinal Sin na kun wa ko masayop basig sayop sa ko ika-13 sa 16 ka managsuon. Kamong mga anti-child mentality pagbag-o na mo. Kita nga mga anti-child mentality kay mahadlok kita kay problema ang bata panghunong namo. O kinsa man ni mga anti-child policy kanang gusto lang nga
matagbaw ni anang kalami, anang sex. Pero di gustong bata, sama ng mga homosexuals, magunay ang laki o laki, ang babae o babae magunay. Kaya nga naman, aron ta matagbaw, basta walay bata. Sigit ang isa-isa sa atong kamot, kanamo maluoy kaunta. No, kani mo ni ang number 1 na kontras bata, ha? Ang saman, dili mo ron kontra? Lingi ay mong tupad. Sige na, lingi yung na, kontra ka o dili? Yung na. Lingi ba? Na kontra kas bata o dili? Ikaduhang kontra ros bata, nga amigo kay bata, mora ni kontra nga amigo kayo, kanang internet, kanang gadgets. Patay gyud ang mentalities bata ana. Din kakita Ginoo, kung ang Ginoo mo ay kahayag, ang mga bata nga naadik sa cellphone, sa TV o sa computer, di kakita Ginoo. 99.99% nila nga nangaadik anang mga buhat. Ang mga ginikanan raba, sigig yung palit, siging hatag. Mga broad gud ang uban para makapalit lang anak. Gibiyaan pa ang anak, gihungitan pag maayo ang mga kontras mentalities bata, apatay ng bata. Si Kristo gipangitag tulo ka adlaw siyang ginikanan, diin man nagstandby wa sa kompyuteran. Diin man nagstandby dito sa templo sa iyang amahan. Kinsay inyong mga anak ron dinhi nga magpangita gyud simbahan, namuanhig yung simbahan. Kinsay mga anak ninyo dinhi nga magsigig yung rosaryo, magsigig basa sa Biblia. Taas ang kamot. Way klaro. Wa. Ala, sige na lang, ignuntan na lang ani. Kinsa ninyo dinhing mga ginikanan nga magsigig yung rosaryo sa inyong balay, kuyog sa inyong mga anak, nga magsigig yung simba kada Domingo, kuyog sa inyong mga anak, ug nagsigig basag Bible kada adlaw, kuyog sa inyong mga anak. Ang nipasar ani, taas ang kamot. Ayo, congratulations, ay duha. Kamong uban, kontra na sad mus bata. Muna, ang kontras bata, before conception, after giving birth, ang nurturing sa mga bata na sad, giguba na sad sa yawa karon. Kung gusto tang magmadaogon ang Ginoo, atimana ang mga bata, pakatawha ang bata na gustos Ginoong pakatawhon, agaka ang mga bata, tudlui sila sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Munay atong commitment every time magbunyag ta. Muingon dayon ng pare, sa inyong pagpangayo nga bunyagan ang inyong mga anak, gidawat ninyo ang kaakuhan sa pag-agak kaniya aron magbatinumanon sa sugo sa Dios. Labi na gyud ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan ug ang paghigugma sa inyong isig katao. Nasabtan ba kini ninyo pag-ayo? Unsay tubag sa mga nangugos og sa ginikanan? Oo, Padre. Gadang haglan ng inyong mga naong. Para lagi nas hikay kasagaran, inighuman na sa kasal, ighuman dayos bunyag, ang papa inom dayon sigarilyo, bush. Pagkadako-dako nas bata, pisti kang buanga ka, inatay kang dako-dakulan ang kaon nimo, tapulan kay kang buanga ka. Maoy ginortures mga bata. Why rosaryo? Why simba-simba? Why kumpisal-kumpisal? Inig kamatay na sad, adto na sad, hangyo na sa spari, padul misahi in taon. Uy, adto naman pamisahag patay na, nawa naman ay siguro. Usaragi siguro diha, ng pari makakulikta kada misa. Munang lipay kay mignay patay, tagsiyam kaadlaw amo nang misahan, sige kulikta, pero ang kaluwasan ana wa nay siguro. No. Kanus aman masiguro, kung sa iya palang pagkabata, imo nang gitisok ang mga liso sa pagtuo o ang mga ehemplo na Kristohanon. Nindog tayo.